Maayong adlaw, mga bata. Ang atong isgutan karon mao ang hinungdan ug epekto. Unsa ang hinungdan? Ang hinungdan mao ang rason ngano nga nahitabo ang usa ka butang o kalihukan. Ang pulong kay o tungod kay mao ang timailhan nga naglarawan og hinungdan. Unsa ang epekto? Ang epekto mao ang resulta. Ang mga pulong mao nga o ang resulta ang mga timailhan nga nagsaysay og epekto. Pananglitan. Kay nagpataka og labay si Ben sa panit sa saging, mao nga nadalin na si Ken. So ang rason kung ngano nga nadalin na si Ken kay ang pagpataka og labay ni Ben sa panit sa saging. Kay mikaon man siya og candy, ang resulta ni sakit ang iyahang ngipon. Ang rason sa pagsakit sa iyahang ngipon mao ang pagkaon niya sa candy. Kay sayo siya natulog, mao nga sayo siya nakamata. Ang rason kung nganong sayo siya nakamata, kay sayuhan siya natulog. Ang uwan, ang hinungdan, mao nga nanubo ang mga tanom. So ang rason kung nganong nga nanubo ang mga tanom, kay tungod sa uwan. Thank you for watching!